For today's video, naata karon sa opisina, mag-decorate na sa kay lagi Christmas na. Kaya mong decoration, balik-balik ra gyud ni pila na ni katuig. Wa joy ka usaban, maura gyud gyapon ni. Amang ko'y talent pag-arrange ani nangayo kog pakitabang sa kong kauban. Number 1 sa daw siya nga walay talent. Pagtiyagaan nato atong gamay nga talent. Wa man jud tay mahimo kay may laing mubuhat ani ay syempre sinang bandi na lang. Kanang naa sa akong luyo mao nay tiglimpyo kung pwede pa lang siya ang akong pabuhaton ani. Ingon man sad siya wala daw siya talent. Inaw nako guys pa bag-o pa ni nako gihipusan karon ako naman sad ni gibukad. Dali ara jud kaayo sa panahon. Idadraman ang gipaspasan ani nato. Padalion man ta ani og patiguang guys. Kay grabe kapaspas ba. To ako ning gi-arrange para kunuhay manindot-nindot ba. Kunya kay di man jud madaambot lang kung okay na ba ni guys. Muratang kay kani din na ko i-appeal oy. Okay na no? O diba? Okay na no? So, ito na yun ako sa yango. Mamay abog-abog na. Buka. Ato lang ni tak-tak-taktakan og abog para kunuhay mabago-bago na sad. Yupo-yupo nato para mapalit ang abog. Ingani basad mo guys. Ingani sad ni sa office na mo guys. Amo sad paghipuson ang mga decoration sa balay. Ingana sad bagura mo nakakita sa pag-decorate nako no. Nya karon sa office na sad ko nag-decorate para kunuhay na ay spirit of Christmas. Na naman ako og butang to didto para sa office sa akong boss. Kani ako nasad kwaon para nasad ni sa pultahan. Tanawa guys. Maura sa gihapon na kung pila na katuig ni siya nagbitay-bitay diha during Christmas, New Year, karon ako na sa dibutang. Kaya. Awat mo sud di ko tan-aw. Pagsugod sa beer ako daw. Yo, bigay ni. Na Christmas tree. Ano na? Mga lights ako tuyo pinamo lights. Ikay namutang? Ako may daw this. Kamong duha ni Jisa? Tuyo ka ng lights ako. Ako ni ibutang sa akong luyo para inig picture mag-video ko naa siya background o diba? Mauni inyong makita kung mag-video ko. Kanang naabay blue sa akong luyo. Ato ning ikaw it kay na naman nilang sangdaan. Pila sad ni siya katuig na bitay-bitay diri during Christmas. Mao ni guys tan-awan ninyo kung center na ba. Lisura lagi basta kita lang nga usa mag-decorate no kay ang usa nato nga kauban busy kay sa nga tanan. Unsa kay gibisihan ani ni ano? Sagdaan lang jud ta diri nga nag-decorate ba tan-awa o naglisod na inuon ta na center ba na o wala. Mao gyapon. Mao gyapon jud na. Di jud na mawasag. Wala na usab maura gid gyapon na. Diba maura gyapon na last year maura gyapon karon. Diri na sad ta sa pultahan atong ibutang diri may gani na sa tigkupot sa pultahan. Pero kay maikog matato ning bangilan ug lingkuranan. Guys, kung wala pa ko ingna nga mag-decorate na di pa jud ko mag-decorate. Wala pa nabutang sa akong utok nga mag-decorate ko diring dapita sa office namo. Kay ang nauna diri sa balay. Sa balay sad kung wala sad ko ingna sa kong bana nga pag-decorate na ay di sad jud ko mag-decorate. Nalagi bata diri nga nag-apil-apil guys oh. Tanawa ra gud na siya kung naunsa na siya. Nag-voice over na lang ko guys kay nagpa-music mangusa diri na ako kakauban. Dahil lang na siya kay gibati na siya kaanya kita diri busy kay niya siya sa doon unsa na yang gibuhat diha. Nagsarabayan na siya magpakita sa akong kuan video oh. Tanawa lang gud na siya.
Naaman ni siya TikTok account, may ni siya musayaw guys, pero nauwaw-uwaw lang, dili jud musayaw. Mas mayo ni siya ingnon nga ayaw sayaw, musayaw. Kana, pasagdaan nako tanawa. Mao na ni guys ang nahitabo sa akong decoration. O, diba, okay na kay sa nga tanan. Unya, kay ato ning i-focus. Mao ning naa sa akong loyo, diba, nindot kayo, color blue. Kay nahuman na naman ko og pang-decorate, mga una sadta, gitagaan ko og lansones. Tamis siya. O, may kay ni akong kauban kay magpalit ni siya pruta sa tagan sad ko niya. Sa story ninyo about lansones guys. Ang lansones guys ba sa una dito pa ko sa bukid ay sa isla diay sa Bantayan. Wa jud ko katilaw ana, magtanaw ra ko sa classmate nako nga magkaon. Makaana jud ko sa akong hunahuna lamia ka ana no. Guys daghan kayo iyahang kaunon kanang iyang ibutang sa iyahang bagbaw nya kutkuto niya nya kaunon niya. Nya ako magtan-aw ra jud ko kay di man jud ko mangayo sa unang mauwaw masagta mangayo mo na sa akong hunahuna lamia ka ano nya dugay kayo mahurot kidaghan kayo iyang gida pila ka to ka kilo. Pagabot na ako diri sa Cebu nitilaw jud ko. Sus pag-ana nako puti man no ang naa sa sulod nya mura siya tubig tan-aw nimo ba na ignorante jud ko. Pagkaon nako wala mao di ay ning lami. Unya nga ako pa jud napalit sa una kay kanang mangita lagi kag barato. Aslong pagyud. Sus, aslong lagi niya. Kapait sa liso. Ay, dili di kaunon ang liso. Kay kapait di kaayo. Ang mahal di ay mao di ay itong tamis. Ang baratoon di ay mao tong aslong. Maura to guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.